Hi guys, manang buntag ninyong tanan. Manak digamo dito sa kusina, manapagpag pangplansa sa mga uniform niyan. Nako dari kay ang panganam mo darot ni mga sagot kay hindi nagahan. Arong di man nag-asog dali ba? Ang panganam mo kanang larot. Naramon karong wa ka adyo gunahon. Na nagajibunga ang ipanganam ni kuan guys, ibot mga sagbot kay arong di managas arong makaji gunahon ba kay tapoy ning nangokra guys na najid si bunga ano namunga na jud makaon na nato sunod adlaw. Damay pa si Jay, pero na si Jay bunga oh. Dali ra kadyo. Na sila bunga pa sunod adlaw pwede na ni kuwaon. Ang sugod na rabag silang sa adlaw na ni adlaw. Si mga kaya na may gawas-gawas. Hindi na magpasilang sa adlaw. Kasagda na namo guys, na namo apurahin kay mahibos lagi kapurahin madyo nang ijarang kusa ano dyan na siya gawas-gawas wala nagpasilang sa adlaw lamin tapos masilangan sa adlaw ba usahay siya man di man sila tumaputan kay hindi mo nga apurahin kay mahibos man dami siya guys buwak violet. Pero sagbot laman ni siya. Sagbot nga. Lamig buwak na. Pero lamig tanaw nagijang buwak violet. Muna mong dodoan sa una. Kanina ijang kaning bunga. Mong papiti-pitiin. Nandiyan na po guys kay magkuhan sa ako maghukad sa ako kanunigiyan kay naluto naman siguro itong hangin ng ay medyo na naman na bawas ang sagbot gamay pasingat po gamay decision dyan na malitra siya ka ng sedan nga luto na kaya naman tayo sa yuti diha kung hinatid na terli na peripulyo wala man may kapalit gahapon ugon sa yamang isahog. Namalit na naman siya kuan guys. Luto na hanja. Sabad at usod kay sige gyaw-yaw og TV. Ni panda ra tanang kuan. TV. Hi guys, sama na ko pamahaw. Yun nagsigiyan to anan nang narka na sila. Ako ra dari og si Mikloy. Mikloy! As Mikloy kay siglang tao sa gawas. Nandiyan si go dito ag si Brownie. Asang ipalakaw-lakaw kay mapipaguman nila pamahaw. Hanap na sila pamahaw. Namahaw naman ko. Una na kong pamahaw. Si mama wapay pamahaw. Tapa naligo. Wala sutso na. Wapay pamahaw. Pero nagkuhan man yun na siya. Nagkaon man yun siya Quaker Oats kanina. Naligo na siya. Narang kamingaw lagi. Ako ra lagi dari. Nasa nasmikloy nga. Nagsige magpanglingab nga. Malingaw na lamang ko dani maglantaw-lantaw. Yung mga irog itoy. Normal niyang kalingawan. Kasi na yung kalingawan ka na adlaw. Sila mabiyahis dun. Nakamera man ni mama dani. Eh si mama di naman nakadyo na maka istorya kay busy naman nakadyo si siyang cellphone kanunay
Hindi magpa-istorbo siyang cellphone. Kana ganing nay manawag diyang anak nga. Mapagani pagtawag. Mingo na nga. Tugpaway sa diha anak. Paglip-idlip sa. kay siguro di siya magpa-istorbo sa. Di siya gitanaw ba. Siguro na siya tanaw sa vlog nila ni Roel o ni sana Rochelle. Kalingap man siguro na pirmi ni siyang tanawon sa una kay si Aldin man to si Min niya. Nadismaya man siya kaya man nakadajon. Magkaanday tagkuan guys hapon. Tamis rabar ban taning i-shake. Yang ipakaon ni siya. Tulo pa man ni kabuok. Ang taning i-shake karon. Nga siyang gingnan nga ang i-shake. Hindi ko na siya. Lain man siya kay di siya ganahan. Hindi na siya ganahan. Hindi siya ni mapagos. Alam man napagsun kay hindi na siya ganahan, hindi mga na siya, hindi man siya ni mapagos. Ako na lang may kaon dani, hindi siya ako. Kung may kaon kay, di na ko na siya. Ngayon, so okay na sila, gilang kananan sinaw. Urok na gilang pagkaon. Asang ipangbalhin dito, katong na yung mga tanong nga, dari na ipang tungtong. Asang galit agagmay, karong malain na po purma. Kaya pag ginawaon sa puto sila dito masilangan pag atlaw ba wala man po na sila masilangin atlaw nagdari snake vlog na gagmayang ipamutang yung mga kaang mga maot ng mga kaang pangalidan rin na napuhon ng maka lugar ko pamalit nga kaang nagagmay hindi ada ito yung comment guys mas pinangga pa kuno na si mama kay si nanay. Natural kay namo ko dari sa puder ni mama unang ajang maatiman kay kami may mag-uban kami may nag-uban dari sa bay pero kami po din nanay mag-uban mas labaw din ang panggawin si nanay kay siyempre gikan ba ako sa ijan ni nanay si nanay magajid mo dyan nag-utang na hinsa kay ladyo mo ko ni nanay mo nang agahang tayo munta pa rin ni nanay hana lamang buhos dari ni mama kasi mama man mo yung kauban dari sa bahay kayo kami lamang po ni nanay nag-uban siyempre panggaon dyan nas nanay hadya nga timanon mabitaw nag-resign mi sa trabaho kay mo na yung ang tumong nga matiman si mama kay lagi siya naman isa wala naman siya kauban dari sa bahay hindi siyempre kami ni Junjun kay magtiayo naman mi o kinsay mahal ni Junjun mahal na po na siyempre si nanay ladyo manaho sinanay lang lagi mo yung makauban karon mas labaw pagad na pinanggang naminjir naman lagi ko na naman lagi ko kaugalingan nga pamilya di man po pwede og at tukos buhol mo po dyan agang pamilya ang anak ug bana arang nga pasagdan di man po pwede mo lagi nang si mama man mo ang nakauban ikaduha naman po din ang nanay jaja naman po mukaingon nga labihay ko kay mas mahal na ngagang-ugangan kay sa ang nanay wala naman mo kay bawo gunsa na asang kasing-kasing nabisag na ako dahil Cebu agang nahuna na dito nila ang nanay tatay sa buho abot maganda ng panahon nga magkaugalingan po ta nga kananay pamilya asa ta mapadpad jaga ko kinamo ko na rin napadpad sa Cebu muna nga agad nga timanon nagang ang mama kay naman si mama namo mga dyan mo ang tumong mag-resign mis trabaho kaya rin si mama na kaiban diyan ka na lagi pong mamindyo na ta di raman po kita mo desisyon siyempre kung sa desisyon sa to ang bana at pupunta hindi man pwede nga desisyon sa mo ang bana mukontra ka kung sakto man siyempre musunod ta unang namang ko danhi sa ilahang puder sa puder ni mama puder sang bana mo nang hadyang asikasuhon hadyang atimanon kung dyan mo atiman ako dyan mo lihot tanan o di man pwede ngagtanan kaya si Junjun kaya di man siya pabaya diyan magkatsukuda ng tabangan di man dyan na siya ganahan nga magkanda iya pos mga buhatunin bisag unsa na siya kabisi na mga dyan na siya oras nga
Di siya ko nga tabangan, di man po na siya pasagad. Kaya nga naman gajid ng mag-asawa, magtinabangay, manggajid na sa hirap po sa ginawa. Di ba nanas, gisumpaan nga. Magtinabangay jud og unsay angay tabangan. Mundya, hindi na po disang mo desisyon. Unsay desisyon sa isa, desisyon na ninyong duha. Basta sakto laman nga desisyon. Kaya di man pwede nga ato ko sa buhol mo po dyan parang sinanayang nga matiman okay ra unta og ako'y bana single mambakulon okay ra gato ko dito sa bay o dito sa buhol. Napasalamat naman po dito sa buhol kay namon po yung mga isuon dito nga nagatiman ni nanay diyan si mama kay wa man jud kamera manggajud mo oy pwede ni diyang ikauban. Di mo naging ganito tayo nga. Bunsa niyo kamahal. Lagi mo ang ihinahan. Mas labaw niyong mahal na naging mo ang hugangan. Kasi ko nakalimot na naging ganito tayo guys. Katong nagminjit na ko. Nga. Padung na may dari manguli sa Cebu. Diyan kong istoryahan nga. Magkauban ako numis ang hugangan. Diyan kasagaran man siya kuno hugangan o binaji. Di siya kuno na magkasinabot. Kasagaran kuno mag-away-away diya mo ko na pahinungdan nga magkabuwag ang bana og asawa tungod kuno pa ng ugangan nga makisawsaw mao nang lingas tatay nga ug unsa kuno na kamahal nagang inahan mas malon pa kuno nagang ugangan nagani kuno mga istorya hindi kuno tagden ipalapot ra kuno sa pikas danggan. Mao na yung istorya ni tatay na guys. Manangarap ng buhat. Kaya kaibaw man ko, ang istorya ni tatay sakto. Diyan lami mga jining maminaw tawag tambag sa ginikanan. Manangako tanang mga tambag ni tatay harap ng ipang buhat. Mo nagsaputan si mama, di ko maminaw. Ngarang ipalapot sa danggan. Kaya total ka ng sapot, di manata ng oras. Malipas raman na. Mawara man pud. Munay mo na lamang palabdyon kaya mo ganin ang patulan makaistorya kag sakit nga istorya. Hindi na ra bagid mabakwi kag kanang istorya makapasakit na ka. Mo na nga ko maglikay jud ko guys nga makabitaw ko kanang sakit na istorya. Mara to guys. Istorya ra po ko ninyo. Kay papa mo koy mabuhat. Ay nagamalay ni mama maligo dai ko. Kaya rin ka higang asang ipalakaw-lakaw si Brownie ug si Goody dari sa gawas malingaw po sila. Goody oh ha ningabot na ka dito ha Brownie agay si Brownie ningabot naman ka dito dali na uli na dali. Ikaw ha? Nay, pangsud na mo na di haron. Goody. Asa na pud padong? Di lagi mo ladyo, di hara lagi. Hey guys, masungod ko. Nadyon nagauli nagikan sa biyahe dyan. Nakaligo na pud ko. Maniud ko na mi guys. Anong sa danutan? Buwad spaghetti nga isda bula-bula na spaghetti halin na ma maniwag to ta Ano mas kabit si Barunggong daw? Bakit mo kakampuka? Ito ang ulo, bebe? Nakabok, tagsata. Bapak na lang ito ano? Ano na nga pa, karungan mo, magkadulot ka. Hindi ka mong gay, kaya wala ganit.
Kamu jaga na lang. Ingalan jud ni pula na kagutan. Ilo ka ka surka-surka. Dagan pagpakas kali. Ini maatik ni Noy. Kamu. Sayang hindi ako pinabot ni pinangayo. Emang lagi enggak. Sama? Enggak. Mau kagak nasi kabit sih? Asin nih sudah. Sabi mo si Danon. Asin. Anak itu dalam membuat tahun bola pa ikan wala pa sudan. Bersih na mga saudara nasa lamisa. Thankful ko sa Ginoo na naihatag grasya. Ano ba ng taon? Inom lang tubig ang kagutom. Ayaw mo inom na sa lamisa, i-appreciate. Ayaw mo lamig. Dahil lang mo ko dun, ako lang gaudal na ako hindi agad. Ang kali ko ganahan. Kanina, appreciate nyo. Ano? Magawa. Dahil lang hindi. Hindi, kala. Napalidog po dyan. Kuha na, gipakaon na namos mga iro dito sa bukid. Kaya sila manggitaiman. Be, kana na ng dragon fruit, pwede na padugaya sa rin. Kaya sira na, lambot na. Kano na nawon? Hindi mo. Hindi na kaya lang iskabitse kay pakaon ni si Ro. Ha? Kami ilang sudan. Iskabitsi. Bakaw lang ang hindi ko baka bakit ito na lalo ako Hindi pa crispy na nila pag prito. Kailain man ko ng iskabitsi nga. di bakaw na gid ang gamit dai Prito. Bahaw pa dyan. Mga bako man na ilang sudan din ha. Kay mga urot na nagdali. Hindi man na sila mabahawan. Wala na sa lisudan. Uy, bahaw niya. Kaya tagag may raman na ilang lutuon. Panglasa ra na nimo. Nabahaw kaya man kaganahi. Hindi lang na baba. Hoy! Paguwat! Paguwat ba? Ha? Alas 12 naman siguro. Saan ko akin yung kananan? Oh, Mura ma. Mari ma. Simulay. Sa maning koy. Paguwat lagi. Sige. Pangngawat jud jud karong papaniog tuon. Giving coin. Nakadiha. Tawag ka puro plato ron. So pangawat. Amili, plato, pagkaon. pagkaon na lang. Sige, sige, pangkuhan jud. Ato
ko na pala siya sa atap nila ding atap sa siya kay kabungkat sa'yo. Sige. Muti mo. Kuan gani karon nga di pa mahuman. Di siya ka napakanon ron. Sige, Mingkoy. Sige, Mingkoy. Hindi ka maguwat. Sige. Nagkanagag. Hadyo kang panisan. Hindi ka napakanon. Una-una ka. Dali na. Naog na. Tali na yan, puro na sabaw. Puro na tubig. Dali na. Mikloy. Okay, may mo ni Mingkoy. Tulog na lang naman. Puro tubig mo pa. Tao na mo. Dari na pod sa gawas. Nagawa ka mag-agi na ito. Nagsuwagit na. Buhat mo rin sila mga bata. Uy. Kano na nagtag. Isa ka kutsara. Kuni gamay lang. Gamay lang. Tak, sabaw na. Sabaw, kaya di naman manginang mo gatas. Kaya nagsabaw dahil gatas naman Hindi naman nagsabaw. Sakto na kay. lukso na ron, di ra pa nakahuwat. Na napilimpihuan na dagang na pumulihang mga kon ha. Pagbuhat lagi kay mahapon ka. Alam. Ano man dyan makawat? Hatat naman dyan maniudto. Kaya ka. Oy. Lagi yung mga lagang sigbin. Sinara ka pagbuhat. Mangis ra man na si pangit. Ingis, mararabog mo pagbaba. Ba. Kumot maguna si pangit. Ligo guna pirmi. Oh, pa. Yung mga alaga. Sa una, usara yung alaga. Karoon na kayo na si Mingkoy, si Mikloy, si Pangit, si Gode, si Brownie. Daga na kayo badlungon. Hindi naman ko na sa pamilya. Yung mga hero guys. Siya na tigpakaw na. Oh. Hinira mga murag baktin. Pinaan na ba? Pinatingag pa magkuhan. Magkaon. Mintang mga buhi ni sila kay aron na putay ka na si Pangit tiguwang na ba yan ha. Managko ni kang tagsaw na kong tangkal. Kaning usa ato na ako sa gilid. Yung sa diriyo. Di na ko buhian kay maligsan. Sayang kayo. Bata na tangkal na kuhan kag mayra. Minna na kadaka. Yung tangkal nagmanok. Tangkal ug manok. Daw kay tangkal. Na. Dali ara. Kulo na hasta kananan kanon. Ano dam? Suki mga ni mga alaga sa. Mura nimo. Mura nimo tara ba? Anong mura nimo? Ay ko pasangin li. Duwa na. Pana oh. Kanina stikas kuwang. Kuwangan. Tubig. Tubig. Tubig oh. Inom mo tubig. Ikan mangiruang nga di man manginom mo tubig. Ibang na mo kaw. Makaw. Pangalibang na mo. Pangalibang na mo mga kuan, ala, sunod na ron dali. Saktura, di na pwedeng sobra-sobra. Unya na pod. Pag nay sobra. Oh, yung mami oh. Ikaw bobo na eh. Ako na, libang na. Libang na to si Brownie ron.
Ngi pa na siya. Ato na dito dapat malibang sa may ko ano. Suroy kung na siya. Suroy. Brownie, dali. Brownie! Tre. Dali, baka na yung manok. Ay pasudlan na ra diya be. Kaya mag-ihi na po na dire. Ano, libang na mo ko kayo. Manunod naman dito. Mga duha ka sigbin. Duha ka sigbin. May kami sigbin. Usa pa lang ka na huot na.